Kaso. Shout out nila dari dia. Aron naghanak kadto ilang kuha, grabe. Majung buntag na tanan. Anak kajuguan oy henas. Arang kahenas kajo guys. Kaso di pa rin makita kay arang pa kajo kangit-ngit. Ngit-ngit pa dari kamera. Tangtag sunrise roll. Parang gakuan kajugbuan. Kumsaut. Kuana dato to kada bitang murag ko semento. Kuana na. Kanina. Kaya nga sa bomba. Manginhas bi guys. Manginhas mangitag bat. Ngita mig bat na anak akajug hunas Arang kahunas ka ajo. Oh, grabe hunas sa kajo. Ngita hilagbat ko no. Uy, grabe hunas nga paduong Hunas. La, grabe na kajo hunas. Ngita tada ni kan guys, basin natin makita na ning kinhasun. Sarag dungguanan guys to. Kabuanan og isda. Kita mi dari. Oh, lami ka jugbas, lami dari ligad-ligaran. Rang ka ka. Way bato kasi guys sa lawa. Oh, lami ka to dagan-daganan. Padung. Mana kubkubon? Sa may naada na. Ay, musam deh ay. Musam. Saya grabe. Ano das may yan? Paghinay deh ha ka madam agda ka. Hinay. Tusin oh. Ikid man. Gaming bazi. Manuban pa ning gaming bazi pud. Sama na pa din. Ha? Sa may pangkukog. Ba? Ba? Oh. Ngekeg sa papagabri mga bata guys. Dato lagi sila katong dito sa kuan gab kanang naay anda kay atara lagi pamuniton. Sa papagabri nagdasi sa kabilya isang ipang kukog. Isang ipang tusok, tuslok. Kaya kazukuan uy. Hunasan. Ha? Kaya kazo batuon laman dini no batuon da mabinta dato ilati kay bato panglukat na bato di sama na wa ka grabs wa man unsa na ang lipad sang kim nga nakakuha sang ingari umang na sad suga to ring kamang. Sabi sa nakuha niya. Aron taon jang ipaja. Ko gina umay sud. Nay sud ay umang. Alam mi ada magsuroy-suroy sa buntag. Kuan ka tug bagad. Dagan-dagan na gaming bazi. Ligo naman na. Wow, alam mi akadyo bagad. Lami sa pamati dari guys. Suroy. Okay, sarang kaso kahinlo kaso, ha? Brown naman siya. Hindi siya parehas anda ba nga puti, pero okay na po siya kaya arang mahinlo Lami na ba siguro na ipang hinlo ni kaldero ni isang munbon? Kaya yan ba? Lami ni pang kiskis sa lubot sa kaldero. Kaya yan nila. Doon pa ko dahil masigara ko pang hinlo kaldero. Okay guys ay naghay bunbon. Mada to pahinwa kay steel wool man. Kabuslot magtunod sa kaldero. Man. What's that? Kuha nag kinhason. So give ni papakaw. Napa hang kuha pa na. Na kinhason. Umang man buti na day. Umang may sud. Umang may sud. Oy, kitaan ka sunrise dakpan na ka jud. Guys. Kita na dito sunrise. Wow. Ang ka-view ka so guys. Nindot siya.
Ay, ang kanindot ka jog sunrise. Kanindot sa adlaw ng sidlak. Maganda din kanunay na ito pasalamatan, guys. Ini lagi. Taga-antas ginuog chance magpakabuhi din ng kalibutan na. Thank you, Lord. Salamat ka do, Lord. Sa another day din ng kalibutan na. Masin puno sa pagsuway. Salamat ka, Adjo. Parang ka-view pa, na. Wow, nice ka, Adjo. Taran! Ito na, guys. Nagabot ng ilang mangka na rin dagat. Oras tubig. Ilang na ginasungan, hindi ka nagtuo. Ito na po. Bati! Ayan na, tubig. Ito na sa cloud. Ha? Kami siguro masakay na guys. Ito mga isda. Paano? Ha? Bangka. Ano siya na pambot? Mambot? Ha? Mambot. So, yehe. Kaabot pa sila sa tubig. Ano guys? Mga isda na sila unga. Lumalik pa man sila. Sinuha pa na sila mga kagamitan. Liha, uy. Ano guys, wow, arang ka-view, kajog sunrise. Yes. Nakita, jog adlaw, oh. Alay pa. Dagan-dagan ni Ja, oy. Ligo! Ay, nagway eh. Nakaso ka dagat eh. Gabriel. San Gabriel? Das heart, oy. Oh. Alay pa, sang Kim makaligo, oy. Wala sila, guys. Isda, oh. Ano mo rang name? Suwat sa imong name la. Saan ka nagsuwat-suwat siya? Saan eh? Kuya ho may suwat eh. R-A-Q-L-I-W-A. Tanaw day, imong name day. Tanaw be. Suwatas pa imong name. Naswat la. Maligo naman ko na siya. Ini daga nagbading gamay. Andalian nilang tulin oy. Pa lagi pas anis dagat mo. Udah, mau purma uap. Ayo kakuan. Tawanan. Purma ngejenggara tuh. Suwat imong name lah. Okay. Very good. Sunod. Ang gamajag ay. Sige, kumbati. Grabe ay, grabe jud gamajag isang ay, guys, ha. Kita ni jud isang ay. Okay, very good. Okay. Sige. Ay. Ano, ikaw nakamao. Sunod, M. Aja S. Tuldok. Okay. Burato. Pilido nimo. Okay. R. Okay. A. Apple. Okay. Yehe, very good. Iliakim is burato. Yehe. Parang gagaraan ka, Azo. Tama guys, ang hanitian ang suwat sa isang name. Yehe. Hanitian na ka, Azo, musuwat sa isangan.
Naghanak ka ajo. Grabe, uy, blessings. Naghanak ka ajo. Oo, naghanak guys. Tanaw-tan nila ining jab-jab. Pinadaghanan ka ajo. Parang naghanak ka ajo. Tag 100 ang kilo. Namiara ba dyan yung buwaron? Hehe. Pakapin, thank you. Salamat. Salamat ka ajo. Sunod daghan pang kuha ilang makuha. Pero dili gid mo tigdunggo dili dito. Anera? Ay na dyan may kuananan. Nana mo kuananan. Dunggo ba? Shout out nila dari dia. Aron naghanak ka ilang kuha, grabe. Naghanak ka ajo. Iyato na to. Napas dagat galang-langon. Grabe, uy, mau pagani pagkuanda rin ng halin na no. Swerte ka ajo. Nami ano? Ano ba? Isda. Wala, naghanak ka ajo, uy. Sa muna ron, saon. Bangsi. Mingaw sa mo ram ron ba? Pagtawa ko murad yo. Dako, kuan pero taas ka ajo ng puk, no? Dagan. Uy, lami ka ajo. Patiming jud. Mino. Patiming. Wow, grabe. Ana uy. Sus. Ana anda de Amy. Jab-jab. Una na hukok na. Pundo na setengah. Ang mana jay ito po dari. Okay, pelit. Na. Nasa biniton. Ga. Salamat, Kak Aju. Ah, makatang 2 kilo tanang malam. Di ako dadan ito, be. Asa way gan? Ang mo. Marami, guys. Diyan ako na, balik na nato. Wala naman. Balik na nato. Ini na ko manas. Magdatag. Oo, balik na nato. Magdatag sila nan. Dali na mo. Pwede mo na. Ano? Sino? Dahil na mo. Tapos basta na pati. Ano, guys? Tana, tana. Ang biwa Kak Aju, uy. Kuhan ka bunbun. Nahanay na nga ligo ron. Kung may init. Ano ba nakin mural mag-iring? Ano na mag-iring? Malibang ka? Lalim. Kaya magligid-ligid na pala to. Ito. Nang butangan kong nyasig ingana kakebo kong nyasig gara kasi ayaw pilagang mata. Ha? Di. Tanawas ko niyo. Desirina. Desirina ni mau gani makalingaw kisa may naingan nga di dugay kuno puno kay dako yes eh may batas ikaw binga ay kamot anan guys ha o lagi agi mo puno dugay puno kay taas agti Ang kapal na pa mo.